Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Welcome sa atong pagpadayon sa atong basic evangelistic lesson. Apan sa dili pa mga kaigsuunan, tuguti nga akong ipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong 94 years old nga lolo nga si Isabelo Laure Sr. nga Lord be willing magsaulog sa iyang ika-95 nga adlaw nga tawhan karong July 15 niining tuiga. Dalaygon kayo nga atong buhi nga Dios. Ug ato usab nga gipaabot ang atong pagpanimbaya sa mga kaigsuunan nga makasabot sa pinulungan nga Cebuano sa tanan natong mga kababayan scattered all over the world. Luzon, Visayas, Mindanao ug bisan pa sa gawa sa Pilipinas. Welcome sa pagpadayon sa atong basic evangelistic lesson. Ang atong topic niining taknaa ang makaluwas nga kamatayon ni Jesus. The saving death of the Lord Jesus Christ. Ang tumong sa atong pagtuon niining taknaa mga kaigsuunan mao nga ipasabot ang makaluwas nga misyon sa kamatayon ni Kristo. Adunay misyon, adunay tumong, adunay katuyuan nganong namatay si Kristo didto sa cross sa Kalbaryo. Ug kun atong susihon ang balaang kasulatan mga kaigsuunan, ang misyon sa kamatayon ni Hesukristo mao ang kaluwasan sa iyang mga katawhan ug ato kanang ipasabot sa atong pagpadayon sa atong pagtuon niining taknaa. Now, ato unang i-analyze ang prominente nga simbolo sa pagtulunan or relihiyon nga Kristiyano. Kung hisgutan nato ang relihiyon nga Kristiyano mga kaigsuunan, ang cross mao ang nahimong pinaka-prominenteng simbolo sa Kristiyano nga relihiyon. Dili ang lubnganan ni Kristo nga walay sulod, dili ang bisag unsa nga na-attach sa ministry sa atong Ginoong Hesukristo ni adtong niya dinhi sa kalibutan, kundi ang cross mao ang nahimong pinaka-prominente nga simbolo sa relihiyon nga Kristiyano. But we want to emphasize mga kaigsuunan nga ang cross, kung kinahanglan gayud nga mo-adapt kita og cross sa atong mga logo, kana nga cross wala nay gabitay. Gumikan kay dugay rang nakanaog si Kristo gikan sa cross. Ang lubnganan pod sa atong Ginoong Hesukristo wala na po'y sulod. It's an empty tomb. It's an empty cross and an empty tomb. So duha ka simbolo nga wala na gyud sulod mga kaigsuunan. Pero sa cross ug sa lubnganan ni Kristo, ang cross mao ang pinaka-prominente nga simbolo. Wala may problema sa ako kining mag-draw kita or mag-drawing kita og cross sa atong mga logo. May problema na sa ako ang bahin mga kaigsuunan. Ang positibo nga aspeto niini, kining cross nga walay sulod, kining cross nga empty, nagpahinumdum kini sa makaluwas nga buhat ni Kristo, ang iyang kamatayon alang sa mga makasasala. The empty cross reminds us of the saving work of the death of the Lord Jesus Christ. Pero ang negatibo nga aspeto niini, basin og ma-reduce into mere visible symbol
ang importante nga pagtulunan sa Kristyanismo. Usa kini kapag pamatuod sa pagkahilig gayud sa mga tawo nga i-reduce ang pagtulunan ngadto sa mga larawan nga makita sa mga mata. So delikado na mga kaigsuonan basin og mahimo na kitang ritualistic. Ang kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo aduna gayoy misyon. Ug ang misyon sa kamatayon ni Hesukristo mao ang kaluwasan sa tanan nga mga mutuo ug musalig kaniya. Well, adunay duha ka sipyat nga mga panghunahuna mahitungod sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo. Sa mga dugay na kaayo sa pagtulunan sa evangelical Christianity basin og basic kaayo ni alang kaninyo mga kaigsuonan, pero sa kadaghanan sa atong mga kahigalaan dili nato ikalimod nga kini nga basic nga pagtulunan bag-o kini alang kanila. Adunay duha ka sipyat nga mga panghuna-huna mahitungod sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo. Una, nga ang kamatayon kuno sa atong Ginoong Hesukristo pagpakamartir lamang kadto. Matod pa nila, gisakripisyo ni Jesus ang iyang kaugalingon alang sa iyang gipakigbisugan nga prinsipyo. So adunay prinsipyo si Kristo kuno nga gipakigbisugan, mao nga bisan pa og namatay siya, willing niyang gibuhat kadtong iyang kamatayon gumikan kay aduna siya prinsipyo nga gibarugan mga kaigsuonan. So unsaon man nato pagtubag kining mga liberal nga mga preachers, liberal nga mga scholars nga mo gini ang ilang gi-emphasize nga ang kamatayon ni Kristo sama lamang sa kamatayon sa usa ka martir. Ang tubag niini mga kaigsuonan, kini nga matang sa kamatayon, nagtan-aw lamang kang Kristo ingon nga bayani. Apan dili ingon nga manluluwas sa mga makasasala. Ang giingon sa Biblia, ang kamatayon ni Kristo alang sa kaluwasan sa mga makasasala. Dili ingog kamatayon lamang sa usa ka martir, kamatayon lamang sa usa ka bayani sama ni Jose Rizal. Dili kini ang pagpadayag sa Biblia mahitungod sa kamatayon ni Kristo. So sipyat gayud mga kaigsuonan nga pagaisipon nato ang kamatayon ni Kristo isip ehemplo lamang nga atong sundon sama sa gibuhat ni Jose Rizal nga bisan pa og bata kayo siya nahimo siyang martir alang sa nasod sa Pilipinas di nabali gumikan kay adunay prinsipyo siya nga gipakigbisugan. Sipyat kana nga panghuna-huna mga kaigsuonan. Ang kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo, kamatayon sa usa ka manluluwas. Kinahanglan gayud nga iyang ihalad ang iyang kaugalingon didto sa krus alang sa kaluwasan sa iyang mga katawhan. Ikaduha nga sipyat nga panghuna-huna mahitungod sa kamatayon ni Hesukristo, mao nga ang tumong kuno sa kamatayon ni Kristo, ang tumong lamang sa iyang kamatayon, mao ang paghatag og moral nga impluwensya. Gusto lang kunong i-influence ni Hesukristo ang kalibutan para sa moral nga aspeto. For example, aron mahumok ang kasing-kasing sa mga tawo, di ba dunay mga nag-hunger strike, kay doon na sila'y gipangayo, doon na sila'y gidemand, doon na sila'y gipakigbisugan. Unya kung nag-hunger strike sila, pila ka adlaw na silang walay gikaon, basin og maluoy, mahumok ang kasing-kasing sa mga katawhan. So ingon adto kuno ang kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo didto sa cross sa Kalbaryo. Pero kung atong tun-an ang balaang kasulatan mga kaigsuonan, gipakita sa bag-ong tugon nga ang kamatayon ni Kristo iya kadtong gibuhat alang sa Dios Amahan ug nadawat lang sa mga magtotoo ang bunga sa iyang gibuhat. The New Testament presents the death of Christ as primarily doing something to God the Father before any effect on sinners was secured. So, gibuhat ni Kristo ang iyang pagsakripisyo alang sa Dios Amahan. Iyang gitagbaw ang Dios Amahan. Consequence lamang ang atong panalangin nga nadawat pinaagi sa iyang kamatayon, pero ang pinakagitagbaw ni Kristo mao ang iyang Amahan. So sipyat gayud kaayo mga kaigsuonan nga pagaisipon nato ang kamatayon ni Kristo isip makadasig nga sentimento lamang o makapatandog sa atong pagbati. That's a very wrong idea about the death of the Lord Jesus Christ.
Well, unsa man ang biblical nga pagsabot, unsa man ang tataw kaayong gitudlo sa balaang kasulatan, mahitungod sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo. Let's listen to Matthew chapter 26 verse 27 hangtod sa 29. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan, mao kini ang akong dugo. So ang konteksto niini mao ang balaang panihapon sa atong Ginoo no, nga iyang giordina nga pagabuhaton sa iyang iglesia in the ages to come. So ang giingon dinhi, mao kini ang akong dugo sa bag-ong kasabutan nga giula alang sa daghang katawhan, alang sa kapasayloan sa kasalanan. Apan sultihan ko kamo nga dili na gayud ako muusab pag-inom ni ining maong bino hangtod sa adlaw nga muinom ako sa bag-ong bino uban kaninyo didto sa gingharian sa akong amahan. So sama sa akong giingon kaganina mga kaigsuonan, ang konteksto niini mao ang pagtakda sa balaang panihapon sa Ginoo nga mahimong mahulagwayanong pahinumdom sa iglesia sa kahulugan sa kamatayon ni Kristo. It's a pictorial remembrance of the church concerning the meaning of the death of the Lord Jesus Christ. Mao nga ginabuhat nato ang Lord's Supper sa atong mga panagtigom gumikan kay kini usa ka pictorial remembrance of the death of the Lord Jesus Christ. Ang giingon sa 1 Corinthians chapter 11, the moment every time na mukaon kita sa pan ug muinom kita sa kupa, atong gisangyaw ang kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo hangtod nga siya mubalik. So ang pinakapunto niini mga kaigsuonan, gipasabot na ni Kristo mismo nga ang iyang kamatayon usa ka sakripisyo nga moresulta sa kapasayloan ug paghinlo sa iyang mga katawhan. That's why Jesus Christ died, so that the sins of the people will be forgiven, aron sila mahinluan gikan sa ilang sala ug gihulagway kini sa daang tugon. Kung atong pagatun-an katong mga ritual sa daang tugon, katong sacrificial system sa daang tugon mga kaigsuonan, nag-ihaw sila og mga hayop, mga mananap, ilang gisunog, simbolo kadto or anino kadto, hulagway kadto sa pagabuhaton ni Kristo didto sa krus sa Kalbaryo. Sa daang tugon, ang biktima nga hayop gisunog pinaagi sa tunglo sa Dios isip kapuli sa tawo nga naghalad. So imbis nga ang mga magtutuo sa daang tugon mao ang silutan sa Ginoo, ang inosente nga hayop nga walay sala, mao ang giula ang dugo, mao ang gihalad at tubangan sa Ginoo pinaagi sa pagsunog. Kining pagsunog usa kana ka simbolo sa tunglo ug kapungot sa Dios mga kaigsuonan. For example, sa Leviticus chapter 17 verse 5 hangtod sa verse 6 unya mulaktod ta sa verse 11. Ang giingon dinhi, gihimo kini aron nga dad-on sa mga Israelita ngadto sa Ginoo ang ilang mga giihaw nga ilang gihalad sa gawas sa kampo. Ihatag nila kini sa pari didto sa pultahan sa tulda nga tagbuanan ug ihawon nila ingon nga mga halad sa pakigdait alang sa Ginoo. Ang dugo isablig sa pari ngadto sa halaran sa Ginoo didto sa pultahan sa tulda nga tagbuanan ug sunugon niya ang tambok ingon nga humot nga halad alang sa Ginoo. So mo kadtoy picture mga kaigsuonan sa daang tugon. Ang inosente nga biktima mao ang giihaw, mao ang nagpaula sa dugo, mao ang gisunog symbolically, gisalo sa inosente nga biktima ang tunglo ug kapungot sa Dios batok sa sala sa mga katawhan. Ug mao kadto ang gibuhat ni Kristo didto sa krus sa Kalbaryo. Gisalo ni Kristo ang tunglo ug kapungot sa Dios tungod sa kasalanan sa mga katawhan. Isaiah chapter 53 verse 10. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan, ang Ginoo nag-ingon, mao'y akong kabubuton ang pagpaantos ug pagsakit kaniya. Sa dihang gihimo niya ang iyang kaugalingon ingon nga halad alang sa sala. Makita niya ang iyang mga kaliwat ug makabaton siyag taas nga kinabuhi ug pinaagi kaniya matuman ang ubang plano. So, kabubuton gayud sa amahan nga ang iyang anak masakit kaayo. Pasakitan ang iyang anak gumikan kay
kadto nga sakripisyo mga kaigsunan, sakripisyo kadto alang sa sala sa mga katawhan. So, mao katoy tumong sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo. Dili ingog kamatayon lamang sa usa ka martir. Very wrong kaayo mga kaigsunan. So unsa may implikasyon niini, tataw kaayo nga implikasyon. Niadtong nagbitay si Kristo didto sa cross, ang Dios mismo mao ang nagsunog kaniya pinaagi sa iyang tunglo tungod ug alang sa mga makasasala. So, ang tunglo ug kapungot sa Dios iyang gibundak ngadto sa iyang anak nga si Hesukristo. In a sense, iyang gisunog si Kristo sa iyang tunglo ug kapungot didto sa cross sa Kalbaryo. Mao gani nga ang gisinggit ni Kristo, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako? Gibiyaan gayud siya sa iyang amahan, gitalikdan siya. Gumikan kay ang sala sa mga katawhan, gipas-an ni Kristo ang pagdumot sa amahan didto na napunta sa iyang anak. Munang iyang gitalikdan ang iyang anak. Dios ko, nganong gibiyaan mo ako? Pero niadtong nahumanan ni Kristo ang pagtagbaw sa tunglo ug kapungot sa Dios, misinggit siya, it is finished, natapos na. Ang pinakaulahi nga iyang gisinggit dito sa cross, amahan ko. But pasabot na reconciled na si Jesus ug ang iyang amahan. Amahan ko, ganina, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako? Pero human nga matagbaw ni Kristo ang iyang tunglo ug kapungot, ang tunglo ug kapungot sa amahan, mibalik na ang ilang tamis nga relationship. Father, into your hands I commit my spirit. Amahan ko, sa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong espiritu. Mao kini ang nahitabo. 2 Corinthians chapter 5 verse 20 hangtod sa 21. Ang giingon dinhi mga kaigsunan. Busa ania kami gipadala ni Kristo ug samara nga ang Dios gayod ang nangaliyupo kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo naghangyo kami kaninyo nga makig-uli kamo sa Dios. Sa dili pa kita mo padayon, kini bitawng giingon mga kaigsuonan nga makig-uli kamo sa Dios. Ang implikasyon ini, kaaway ka sa Dios. Kung ikaw wala pa kang Kristo, kung ikaw wala pa nahiusa kang Kristo, kung ikaw dili pa magtotoo, wala pa naghinulsol sa imong sala ug nagsalig lamang kang Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas, kaaway ka sa Dios. Kinahanglan nga makig-uli ka sa Dios ug unsay gibuhat ni Kristo aron ikaw higala nga makasasala, aron ako nga makasasala usab, aron ang mga makasasala mapasig-uli sa amahan. Unsa ang gibuhat ni Kristo? Ang sumpay diri sa verse 21, walay sala si Kristo apan gipaka makasasala siya sa Dios aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. So adunay pagbaylo, adunay exchange, adunay pagbansili. Si Kristo nga walay sala, giisip nga makasasala, nahimong sala. Aron ang mga magtutuo nga nahiusa kang Kristo, sila ang tinuod nga makasasala, pagaisipon sila nga pagkamatarong or isipon sila nga matarong atubangan sa Dios. Mao kadto ang misyon sa kamatayon ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo, mga kaigsuunan. Dili kadto kamatayon sa usa ka martir. Dili kadto kamatayon sa usa ka tawo nga adunay prinsipyo nga gipakigbisugan, nga hangtod sa kamatayon dili gayud niya isurrender ang iyang prinsipyo. No. Ang kamatayon ni Kristo didto sa cross nagdangat og kaluwasan. Nagdangat sa kaluwasan sa tanan nga mutuog musalig kaniya. So ang punto niini mga kaigsuunan, ang kamatayon ni Kristo usa ka buhat sa pagpuli o substitution. Si Kristo mao ang mibarog nga kapuli o substitute sa mga makasasala. Imbis ang mga makasasala mao ang musalo sa tunglo ug kapungot sa Dios, gumikan sa ilang nabuhat nga sala, gumikan sa ilang pagrebelde batok sa Dios, gumikan kay dili nato kini kaya mga kaigsuunan. Si Kristo tungod sa iyang gugma ug kaluoy, siya mao ang mibarog ingon nga kapuli o substitute. So ang kamatayon ni Kristo usa ka buhat sa pagpuli o substitution. Gidawat ni Kristo ang silot sa sala nga angayan untang ipahamtang sa mga makasasala.
iyang gisunod sa hingpit gayod ang tanang gimando sa balaod nga dili gayod matuman sa mga makasasala. Ngano unsa man ang gimando sa balaod nga dili matuman sa mga makasasala pero gituman ni Kristo as a substitute or kapuli. Una mga kaigsuunan, dunay duha ka problema ang mga makasasala. Ang una nga gimando sa balaod mao ang hingpit nga pagsunod sa gisugo sa balaod. Hingpit nga pagsunod, 100% obedience nga dili gayud nato kaya. Si Kristo ang mihimo niini. Niadtong mianhi siya dinhi sa kalibutan, iyang gisunod ang balaod sa Ginoo perfectly. Ikaduha nga mando sa balaod mao ang hingpit nga silot ngadto sa mga makasasala aron matagbaw ang hustisya sa Ginoo. Ug ang mando sa hustisya sa Ginoo mao nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Again, dili nato kini mahimo. Mao nga si Kristo mao ang mibarug ingon nga kapuli, ingon nga substitute. Galatians chapter 3 verse 10. Unya mulaktod ta sa verse 13 mga kaigsunan. Ang giingon dinhi, kadtong nagsalig sa pagtuman sa balaod mahimong tinunglo. Kaya ang kasulatan nag-ingon, tungluhon sa Dios ang dili magtuman sa tanang gisugo sa basahon sa balaod. Apan gilukat kita ni Kristo gikan sa tunglo sa balaod, pinaagi sa paghimo sa iyang kaugalingon nga tinunglo tungod kanato kay sumala sa giingon sa kasulatan, tinunglo sa Dios si bisan kinsa nga bitayon sa kahoy. So this enforces the point that no man can stand for himself before God. Wala gayoy tawo nga makabarog alang sa iyang kaugalingon at ubangan sa Dios. We need a substitute. Kinahanglan nato ang kapuli. Salamat sa Ginoo gumikan sa iyang gugma ug kaluoy, si Kristo mao ang mibarog nga kapuli o substitute. Didto sa krus sa Kalbaryo, iyang gisalo ang kinatibuk ang tunglo ug kapungot sa Dios gumikan sa kasalanan sa iyang mga katawhan. Unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 20 hangtod sa 21 ang giingon dinhi mga kaigsuunan. Kay dalaygon ba kung magantos kamo sa kastigo nga angay kaninyo tungod kay nakabuhat kamog dautan? Dili gayod. Apan kung giantos ninyo ang mga pagdaog-daog bisan pa sa inyong pagbuhat sa maayo, panalanginan kamo sa Dios tungod niini. Gitawag kamo sa Dios aron magantos, kay si Kristo nagantos man tungod kaninyo ug naghatag kaninyo panig-ingnan aron inyong sundon. So kanang mga health and wealth gospel nga nagwali nga kun muduol kuno kita kang Kristo, himuon niya kitang dato, mulambo ang atong negosyo, wala na kitay problema, that's wrong. Ang giingon sa verse 21, gitawag kamo sa Dios aron magantos. Kay si Kristo nagantos man tungod kaninyo ug naghatag kaninyo panig-ingnan aron inyong sundon. Ang konteksto niini mga kaigsuunan, gipadala kini nga sulat ngadto sa mga magtutuo nga nakasinati ug mga pag-antos. So unsa man ang punto nato mga kaigsuunan? Ang krus ni Kristo nagtudlo kanato sa kinaiya sa Kristohanon. Unsa man ang kinaiya sa Kristohanon? Pagka mapainobsanon, ilabi na sa mga panahon sa mga pag-antos. Pangutana, ingon ba niini ang matang sa kinabuhi nga atong makita sa mga nag-angkon nga sila Kristohanon? Subo nga pamalandungon mga kaigsuunan, dili sa tanang higayon. Daghan kayong mga higayon nga bagsak kita mga kaigsuunan. Wala kita nagpakita sa atong pagka mapainobsanon sa takna sa kalisdanan ug mga pagsulay. Daghang mga Kristohanon kunuhay nga wala gayoy tinuod nga pagsabot sa kamatayon ni Kristo didto sa krus sa Kalbaryo. So, unsaon nato pag-conclude ang atong pagtuon ning takna sa kagabhion? Una, kung wala ang makaluwas nga kamatayon ni Kristo. So may mahitabo nato, kung wala gisalo ni Kristo in behalf of the sinners, ang tunglo ug kapungot sa Dios, kung wala ang makaluwas nga kamatayon ni Kristo, magpabilin ang mga makasasala ilalom sa tunglo sa Dios. Mao kana ang konklusyon mga kaigsuunan. Mao kana ang klaro kaayo nga pagtulunan. Kung wala mibarog si Kristo ingon nga substitute o kapuli, wala gayud kitay paglaom. Kay dili nato matagbaw ang duha ka butang nga gipangayo sa balaod. Perfect obedience
ug perfect nga halad isip pagtagbaw sa hustisya sa Dios. Kaya ba na nimo higala? Dili gayud nimo kana kaya. Si Kristo mao'y mibuhat ni ana alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Ug sila ang manubag sa ilang kaugalingon. Siyempre, kung dili si Kristo ang nanubag alang kanila, sila ang manubag sa ilang kaugalingon. Imposible gayod nga mahitabo kana. Mao gani nga ang impyerno, mga kaigsunan, wala gyud ay katapusan nga pagantos. Gumikan kay bisan pa og magantos ta didto sa impyerno, ang atong pagantos dili kana makatagbaw sa tunglo ug kapungot sa Dios. Mao nga ang makadawat sa silot didto sa impyerno forever, hangtod sa kahangturan gayud ang pagantos. Apan si Kristo, iyang gitagbaw ang hustisya sa Dios, kausa lamang didto sa krus sa Kalbaryo alang sa tanang higayon. Nakita mo ba nga gikinahanglan mo ang kamatayon ni Kristo alang sa imong kaluwasan? Hinaot nga nakita nimo kini igsuon ug higala ning takna sa kagabihion. Niining taknaa, hinaot nga nakita nimo kini. Hinaot nga imong angkunon nga ikaw makasasala. Dili gayud ikaw takos sa kapasayloan, dili ikaw takos sa gingharian sa langit. Ang takos alang kanimo mao ang tunglo ug kapungot sa Dios. Now, kung gahuna-huna ka nga ikaw mo tagbaw sa tunglo ug kapungot sa Dios, kulang ang impyerno hangtod sa kahangturan nga makatagbaw sa tunglo ug kapungot sa Dios. Mao nga undangi na og salig ang imong kaugalingon higala. Ibalhin ang imong pagsalig kang Kristo nga mao ang nagtagbaw sa gipangayo sa Dios. Hingpit nga pagsunod sa balaod ug hingpit nga pagtagbaw sa hustisya sa Dios. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Mao nga si Kristo nagpakamatay didto sa krus tungod ug alang sa mga makasasala niyang mga katawhan. Pag hinulsol sa imong sala karon higala, ayaw na paugmai kay basin ug ugma ulahina ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa, among gipangayo ang imong grasya nga mudulot gayud kini nga mensahe sa kasing-kasing sa mga katawhan ug ilan ang undangan ang pagsalig sa ilang kaugalingon ug ilang ibalhin ang ilang pagsalig kang Kristo lamang ingon nga ilang Dios ug manluluwas. Mao kini among giampo, gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo niining taknaa. God bless us all. Once I stood in the night with my head bowed low, in the darkness as black as could be, and my heart felt alone, and I cried, "Oh Lord, don't hide your face from me." Like a king, I may live in a palace so tall, with great riches to call my own. But I don't know a thing in this whole wide world that's worse than being alone. Hold my hand all the way, every hour, every day. Come here to the great unknown. Take my hand, let me stand where no one stands alone.
alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.